Nadoble ang gidaghanon sa mga atletang upunganon nga misalmot karong tuiga sa palarong pambansa. Si Luan Mirundina sa report. Itandi sa miaging tuig nga anaalang sa 12 ka mga atletang upunganon ang nakasalmot sa palarong pambansa. Karong tuiga, 26 na ka mga student athletes ang pambato sa dakbayan. Kini naglakip sa mga sporting events nga arnis, archery, athletics, swimming ug table tennis. Samtang sa labing unang higayon, may pambato na ang dakbayan sa natad sa boxing secondary division ug basketball girls 3-on-3 secondary division. Duha usab ka mga volleyball athletes nga mga taga Lapu-Lapu City ang gikuha sa DepEd Region 7 aron mokumpleto sa volleyball team sa rehiyon. Niadtong Biyernes, gipabawnan ang naasoy mga student athletes ug tag 11,200 pesos matag usa sa Lapu-Lapu City Government. Mato ni Mayor Cindy King-Chan, ang makalangkat unya og medalya sa palarong pambansa, makadawat usab og cash incentives. 50,000 pesos alang sa mga gold medalist, 30,000 pesos alang sa mga silver medalist ug 10,000 pesos sa bronze medalist. Kagahapon, nilarga na sila paingon sa Prosperidad Agusan del Sur diin ipahigayon ang palarong pambansa gikan sa Mayo 24 hangtod Mayo 31. Tulo sa naasoy mga student athletes, mga nakaduwa na sa palarong pambansa 2025 ug karon balik palarong pambansa na usab sila. Kini naglakip nila ni Mark Fred Brigoli sa archery, Amber Joy Notarte ug Abigail Alfanta sa arnis. Si Abigail Alfanta, bronze medalist sa individual sword and dagger sa palarong pambansa 2025. Tay reported nga mga injuries or kuan sa mga bata taon. Ready na to sila. At least dapat sila yung mga 1 week nga kuan kay 24 buwan magsug ang opening. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisda.